sinugdanan. So kana nga aniya kami si Buboy Durano nga misaad kaninyo. Nga kining tanan nga ato nang natagamtaman, kining tanan nga ato nang nakita, kining tanan nga ato nang mahikap, padayonon jud namo ni Buboy Durano. Ngunang karon panahon sa Pasko, nalipay kaayko nga bisan ni ining mahamubo kay nga higayon kay kami mularga pangadto sa Manila kay duna pay laing nga bugno dito nga among atubangon. Aduna ako'y kahigayonan nga makahimamat kamo, makauban ang atong frontliners in government service. Gikan kang TJ, peace and joy this coming Christmas season. Ug kuyog sa Partido 1 Cebu, ang diwa sa Pasko, padayonon jud sa bagong tuig. Daghang kayong salamat ug maayong udto kanatong tanan.